Welcome to the Haha Huhu Podcast. Dun, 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 dun. Wait. Sumabay siya doon eh. Woo! Oh, ha? Hello! Hello. Ikapila na ni? Wala. Pang siyam na ba? Siyam na? Pansiyam. Wow! Oh my Grabe na gosh. grabe naman Hapit ako na mga mo episodes. pulo. Yes. Mhm. Mag-celebrate na ba? May bahalag. Wala pa. May Oo, that's a milestone. Every kuan Bitaw, ka na, tag- kumbaga sa tuig, a decade na ta. Truth, mom. Diba? 10 episode. Pero Karon karon pang padulong 9 na. Yes, pang 9 na ni siya. Basta And- unya, og maganahan pa yung pang 10 na. Ay, oh, di ba? Daban ba gyapon Oo. ta? So, ala, nga naman tani. Asa Asa ta? Te, murag. Murag nag-teleport ta somewhere. Oh, Asa man murag. ta? Casual ra kay mga gipang suot net. Murag naara ta sa mga tugkaran kaysa man yung mga Yes. tugkaran na tag gipang kuan-kuanan dire. Oo. Abi pa lang, wala may pine tree sa amang tugkaran. Yes. Dinat ba yun siya no? Bahala gigunanin lang siya ka-simple ang kuan na mo background. So, Ina- karon na arami sa amo ang kuan. Amo ang kaugalingon nga tugkaran. Yes. Kay ang mga kuan, trentahin, kikipang kapoy na. Sige na tag-travel and usa man gusto ko Hala. ni magpahinga. True. Parang ganun. Actually guys, naaragod mi sa balay. Narami sa balay. Why not bitaw no? Ang Gi-utilize ra namon ning gamayng space. Actually, before pa ni nahitabo na yung mga karikatsyon na hitabo dire nga na yung mga Di mga silig-silig. silig-silig moment pa dire. Kaya na naman ang mga atake kay spontaneous na gini. Oo. Atake Sabi, jud. ana mi nga, ala asa naman pud taron no? Ikaw. Ay sus ko alas 3 naman oy magmerienda na lang tagcook og silang diri na lang tas balay. Truth. Pero wala pa niabot among silang. Wala Ang pa. cook na pa din ha. So, ano lamang sa tambay-tambay lang ang kuan mo. tambay sa ta. Medyo pauway sa po niya to ang mga kawalitan o atong mga katuhuran no kay murag pipila naman ta ka simanang sige lakaw-lakaw Wala hala. na yung hunungay, mo naman ni. So, Mm. kaog man ni. Gani, so, moto na nga nami nga, diri lang tahis. Oh, Ato dili lang lang ning sa ta. ato alang sa ning i-savor ning moment nga Mm-mm. murag naara po ta sa tong tungkaran, Mm-mm. magpusa na po tong pag-istoryahan, naanap po ni mga topic na mo So nga well, wala kahugas dito. may plato kanina. O nanghugas ko Dito po to siya kay brainstorm. yes, nanglaba ba ka et or Kuan nag-unsa ka nako ato? sa Naka sa CR nako no. CR. Ano Ni ko? kalit amo mga auto. Oh, siya nang hugas. Guys, gibiyaan pa Unsa niya man yung hugasan. Pero kung man may lunch kay gikan mi sa mo ang last episode nag-shooting so mo pagbalik na mas balay then kuan. Then nagunahon na pud mi. Unsa Oh. naman po? Asa Wala mo naman po? pangaon. Nabusog naman mi kanina kay murag kraming kaayo kay baling gutuman na kaayo so nakakaon na mi and all naka-freshen up na pud og gamay. Then kalit na pug ana mo mga ideas Auto. and all. So, mo ni siya. Mura na may gisaniban. Sige, go na nato. Kasi bitaw no, ito kay naa pa may adlaw. No, so, So, wala. utilize ning Dili- adlaw. So, Oo. last time, unsa to ang topic gani? kung ano man last to siya, episode. our last episode was 3 things to consider when you are traveling by land, air, and sea. Yes, exactly. Natay mga gipanghisgotan nato. Tulo ra to kabuok, very important, straightforward ra kaayo, mao tong So, sa tong una? research, do your research Oo. sa place, sa location, and the second is preparation, and the third one is bring your happy self. Correct. Mm-mm. Diba? As simple as that. Majud. And I think So, hopefully balikin na to na-apply. ninyo if unsa to amo ang mga gipang specify dito nga mga kuan topic. Oo. Balikin na to ninyo guys. Nato siya Importante sa kito. episode 8. So, karon unsa naman po dato ang mga kasikas? hapon naman no, mura man Hapon na. ni kalit man og tungha sa atong mga kautukan nga why not magkuan ta reminisce ba ang atake sa ato ang mga kaapuhan. So ang among topic karon kay mao kini Ang handumanan sa atong apuhan. Wow. Wow. Pinag-isipan. Dun, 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 Unsa na imong kanta? oh, love, madane. Bitaw, kay dinot man jud kina pag balikan nimo tong mga memories nimo sa imong apuhan no. Why not bitaw sa karon nga modern na kay ang world. Why Buhi not? pa imong mga apuhan? Wala na in tawon, Haze. Pero Same, naadyo same. ko yung mga core memories nila nga din ako kalimutan. Ikaw Kung bitaw? po. Ikaw. Sa side na lang sa ako ang father ang napa. Okay. Pero which is kay layo man siya, naman siya sa ibang ibayo. Wala po kay core memory niya. Manang sa probinsya ko, ang akong childhood, ang akong core memory is nasa probinsya. Wala sa akoan ng ibayo. So mo to daghang ko ma-share karon I Ay. think kay paana-ana man po ko.
Bitaw sa ako ang mga namatay. apuhan. Natay apuhan sa ato ang mama, di ba? Nabutay apuhan. Pansa Sa side akong sa papa. papa. So, Pero asa ka malapit? Ako malapit ko sa Oo. apuhan sa ako ang mama. Kaya naamang ko diri nag-start og kuan. sa akong childhood. mahinumduman lang, no, nga kanang asa ko pinakaunang na-close kay sa side sa akong papa. Kanilang jud ang murag ni kuan jud sa ako arong una-una. Kay makahinumdum kay ko sa akong anhing Lola Lucrecia, iyang pangalan. Ah. Lucrecia. Kanang dalong ko niya sa kana ganing mangutang siya dito sa Labicad. Layo kay na siya nga tindahan. Maadto pa mi dito din dalong ko niya. Mahalag mag-uroy-uroy na siya og kuan. Oo. Dalong ko niya tapos mangutang siya dito og sparkle kung naa pa ba na karon sparkle og mga Hala. omigpan. Oo. Muna kung kuan niya dalong ko Mangutang siya. niya. Mangutang mo Oo. para na may kuan. Mangutang siya or mopalit siya basta dalon jud ko niya ig moadto siya ana pero ting layo ara ba makahinumdum pa ko atong dahang kaatisan. So mahinumdum kaayo ko ato niya that moment nga Sparkle og kuan. sparkle og pan kanang Hala. gahi Oo, murag oo. usahay nimo imo itusmod ang sparkle. Oo. I mean Unsa nga specific nga pan kay daghan manggahi mga kuan kaning ay kaning dili siya sopas man to amo ang ikuan sopas ra. sopas siya Sopas pero ra nga ang unang pandisal ana. dili siya pandesal kaning gitawag og bagong bayan Mura day ro kuan kaning usa na siya aktivista bagong bayan. ipaglaban anyways bitaw lami kay siya gahi siya Ah, masarap siya mm. matigas Daghan man ko Charot. mga hinumduman ng mga gahi kuan. Dili ka nang Wag mo namang i-ano dito yung mga ganon kanang kuan ba kanang different types of sopas. okay so Oo. fast So, Anong bitaw no? Soft niya, gahi. So fast. makes sense they so fast so Pero fast pagka-arty ra po lang so fast ah. so pass Kuan, kaning katong unsa to ka ng mga silang, tinalay nga, naay tinalay nga humok, naay tinalay nga O, kano? gahi, mga Mm. breadstick, mga ingon oh ana ba. breadstick Mm. kana gahi kay Si Lola, ambot nga nung isawsaw man sa Coke para daw muhumok. Pero Coke man iya ha, dili man kape. oh Ang iyahang ganahan nga magmerienda siya kay kuan mga ingon aron alas 3. pero lami man jud kay maginani no kanang O katong Iyang sopas gani magkuan nga na, color red unsa ganito? burikat burikat ba te ay bahog Uy, kana siya, naana siya, inay usang tawo ra ba na siya, borikat ba siya bahog-bahog. Oh, pero Bahog-bahog. lami kay siya, soft siya, dayon tamis nga parat-parat. Ritaso nga sopas. Murag. Mura siya gritaso nga bitubi, kay mura mo siya, yung kuno nila bahog-bahog, so gipagsagol-sagol na Oo, siya. din gibutan nga nag-food coloring. Food Enticing siya sa coloring. mga bata kay pula man. Mm-mm. Attracted To kuan. to the Sa psychology eyes. of food biya ang red ug orange means hunger. So Ay. kapag makakita kag something pula ug something orange, maka-feel ka kagutom. Okay. Mm-mm. Ayuha jud ang gahimog bahog-bahog, ituyo jud na niya nga pula ni. Okay. So nakakaong ganahan di ka aron. O ginahan ko be. Unsa ba Bitaw, no? ensaymada? Ensaymada. Kana ensaymada. Unsa ka na may ensaymada nga cheese, ube Oo. or munggo. Ay, Asay mong munggo bet? ko. Munggo ko. I don't like it. Ah, Bitaw. Cheese ko te. cheese ka. Cheese ka din Din- ay katong margarine nga kuan mo man ay ensaymada, di ba? Muna siya akong bet. Ako Kana munggo. ra. Unsa pa ba? Ang atong kanang mga memories nato sa ato ang apuhan. Kuan ko, ako ang lola, mahilig magpulburon. Ay, Oo, no? magpulburon siya o ka na ganing tik-tik ba sa mais? Ay mao ba? Mm. Ay kabalo ko anang magpulburon og mais. Oh, kay nakasulay mi anak kanang lutuon na gani O, diretso. isanlag, ana. Okay, nakatilaw ko anak. Kani, ang katong una na kong lola kay lola na ko sa ako ang papa. Mm-mm. Karon ako na pong lola sa ako ang mama. Makinumdum kay ko kay elementary pa ko. Kanang generous kay na akong lola, aning lola Linda. Kay kanang makinumdum ko akong mama, kadlawon kay to or kuan pa to, kanang ganing ngit pa to. Gipuka ko sa akong mama, ana siya nako. Day, naa kay pencil case day. Pero o gibitay niya sa ako ang gibitay niya sa lansang. Mm-mm. Yata Yata, ba na sa ah. imuhang nanay. Makamurag. Makaunaw na ko kay kuan. Kana ganing kuan kayo kanang nindot kay paminawon ba? Grabe kayo. Kuan kay ko kanang mahal kay ko sa akong nanay. Mm-mm. Sa akong lola, nanay mong tawag niya pero Oo, lola bitaw, siya ana bitaw namo. na sa Bisaya, no? Oo. Nanay. Kanang Nanay ang mga lola. kanang iyang binlan jud ni iyang
ako close kay ko niya nga apo. Ako mabinlan og mga yun na mga pencil case, bag, mga pagkaon, bahalag na siya Ang mga dito sa gulang syudad. bitaw sa una, no, hilig og mga tagog mga gagmayng butang tas Oo. gihatag sa ilang mga apo. Gani. Ana, no? Kanang Ikaw unsay imong makuan sa inyong balay kanang matikdan nga ato bang mga antik nga mga gamit sa imong mga apuhan sa una? Unsay naa ang sila? mga panaksan. Mga panaksan Mga made of panaksan nga. bagul. Oh, Oo. actually hantod karon kanang bagulbe kay akong papa murag muy sumulunod kay naagyapon sa iya haron nga kanang maghimo siya og kanang bagol kay lami kay actually lami kay ikaon actually magbutang kag inununan sa bagol nga naay kalamunggay og sili. Murag lahi jud ang gana nimo kay ako nakasulay kung musalo ko sa papa mahilig kong salo lami kay siya munang karon murag ginahan pug ko nga dili simba ko oroy mako na to ang mga inikanon murag ginahan ko nga murag gyapon Masunod nimo. masunod ako inana. Ilang mga butang. Oo, mga inana nga atake nila din. Apay mga panaksan jud sa una, karon wala na inuon kay sa katugay na ba sa paggamit gani. So kana siya. Ako si Lola kanang iyahang mga plato nga kabantay ka tong naay bahugan nga. Usually ilahang mga plato kay lalom kay karon na ako nakuan nga ilahang mga bahugan kay lalom kay ganahan man sila inigkaon nila na sabaw masapnay ang sabaw dili na uso karon di ba karon mga flat na mga plato ana Oo. ilaha is kuan jud lalom nay lalom good o katong Nagyapon na sa inyo haron? kuan or unsa man? wala na pangkuan na ni mama pang dispose na kay kato ganing mga murag mubagting na mga plato nga Oo. unsi tawag ani murag aluminum Oo, ba aluminum. mga Naaman, ana oo. sa una. Hantod Oo. karon na pa gyap. Feel murag naa pa no? I think so ang uban gagamit pagihapon. Oo, na. Dayon Ayun ko. ang ilang mga gipang preserve kay katong mga baso sa Nescafe sa una nga mga True. karaan kaayo mao po ilahang hugasan nila then mao na ilahang na Muna baso itaasan pod. nila. Oo. Actually karon sa tinuray lang bitaw no wa na ko kakita kaayo. Kanang mga Nescafe ba? Nescafe nga murag Na- phase out na siguro Murag nila. murag face out na bitaw nila. Pero antik kaayo na sila karon ug makakita Tinuod pa ko ka. oyo. Kanang may natasa, mga panaksan. Yeah, sa una kay wala pa man kay mga 3-in-1. So naago na sila yung mga garapon sa kalamay, ako na matikdan garapon sa gatas or coffee mate baron og kaning kape. Mm. Ana na yung mga garapon-garapon. Murag naagyapon mo sa inyo guys, pero plastic to inyo no? Kabantay ko. O katong Tupperware ang tatak. Oh, Tupperware ang brand. Pilig kina siya nga brand. Actually, ang ako Tupperware. akong na lula na. Si Apo mama na. tig-invest yung niya na mga Tupperware ang mga tatak. Mm. So unsay tawag sa Tupperware kung Tupperware iyahang tatak? Unsa man na sila? Bitaw te. So Tupperware Tupperware. Sa Bisaya. Mura lagi nga Tupperware na natutawag ang tanan. tanang panaksan pero brand man din ang Tupperware. Maujud Dili man. man siya kuan kaning pangalan ato. Na Tupperware. may mga bitaw no unsa bisan murag na hang up pug kuan ning dapita Tupperware. Te. Basta Basta. dayon ako apong lola dagan sila mga kaning mga bitay-bitay hilig og bitay-bitay mga kalo baron mga sungkod ingon ana dayon Katong ana sa likod. Kasi o mga ingon ana mga daghang mga bitay-bitay dayon kaning naapat tong iyahang kay hilig man magtanom si lolo dagan siya mga punla mga unsi tawag ani Binhi. Oo. Binhi. Mga binhi-binhi nga nakabitay bisag asa anang dapog Mm. mga ingon ana nakahang ana dayon na ay mga kaning unsa ni kanang mga pusit nga dried pusit Ay, nga no? nakabitay ra dira nga daghang kaayo Ay, murag kay kon man imong lolo din no, mangingisda imong lolo no. So, na siya mga ingon ana no, makadrive pusit mo. very kuan siya well-rounded mangingisda siya slash mandaro pod mananom ana Bitaw, very ingnan kuan na sa kay sa dakuang- isda og kuan so mabuhi gyud ka Same ako naamoy nana ko. yuta kabalo pod managat di ba Kani po ako mahinumduman ba sa akong lola sa ako ang mama. Grabe sila manghatag balon. Ang papa kay ginagmay kay na siya mohatag o kanang balon. Pero akong lola gani mo mga hatag be. Like wow. Like makapalit jud ko og mga lami dito sa kuan, eskwelahan. Gana ka imuha ning 20. Dako na ba kay nang 20 sa una? Akong papa manghatag 3 pesos pero okay ra. Okay ra jud ana lang kung makita nimong difference lahi ra jud pud ang lola ig mohatag sila no. Kay ang kuan sa una is piso na kay upat ka coconut nga dulce. Unsa mga pagkaon gani nga mapalit na to sa piso sa una bi? Sa Bisaya is katong mga bingo nga lain-lain man ni, lain-lain Hala, color. Truth ma'am. Sinapa na siya sing-sing no. Mo ba? Oh, nay Ay sing-sing. nay uban nga mopalit ka to piso hatagang kag duha
duha ka buok din na siya mga dulaan nga pakapin. Oh. So magsikag palit kinay pakapin. Murag maadi ka huli grabe pod. Sa una pa na nag-exist na ng mga ginagmayng marketing no. Di Na ba? mga una papaliton ka kay ug mopalit mo gaani nga chichirya o katong mga lumpia, mga una na pakapin nga lastiko pulo ka buok, mga una Hipod sila. sticker na Gani. mga pakapin. Di ba ang piso Ano kay lang dako na sistema. kaayo sa una no? Karon, dako na Sa yapon. piso makapalit kag ako no nakasulay ako palit-palit anang sa papel nga. Nakay usa ka piso nga ni usa. Piso. So nakay 1 peso kuan siya kani makana nakay pulo ka leaves. Pasabot Oh. ana na kay pulo ka papel. Oh, Ana palit ka sa tindahan tingi ay Mm. nautdan kog papel na kay piso. Ana mo palit ka sa Makapalit ra. tindahan og na nakay pulo ka leaves. mo Ana. ba, no? Kaysa una if nakay usa ka pad murag kwartahan na dug ka kay dili man pinadpad good ang RK paliton ka. sa ginikanan. Oo. Mga tingi-tingi raman. So nakaingon ana ay arangan pangayuan di. Gani Wala sa ka. mga yunana Ngayon nga ko mga wala kay papel ron. mang hits. Oo. Mang hits. Uy, makainomdom kay mura kog karon lang jud ako nisink in niya nga akong lola ba sa una gitagaan ko niya og bag. Nga kanang bag gani nga murag atsat usa ni tawag atsatikis mo na nga murag na ana-ana gani nga naay muklik gani siya nga Oo. Bi, lain na di ko nga. Hala, tagaan ko niya. Ako rap mong gisudlan in tawag mga papel. Oo. Mura mo dito pang abogado ang style. Oo. Pero wala ula-ula ang Oh, wala. bike. Kay May kuan ma, wala pa mag, Limuhag pod. wala pa magkuelamuhag. Bitaw ugon sa ilang mga gipanghatag ato pong happy kita kay Oo. naman taana wala man taana sa balay mo na ba. So atong dalon sa balay. Sa Gani. kita gamiton. Baya, May oy, nana, makainomdom ra kay ko. Na atoy. Kani pud ka nang kaliguon ko sa kuwang lola kay butangan jud ko niya og kuan, conditioner. Ano siya? Live Wow. on, makainom. Sunset Oo, ba ito nga live na on. live? Yellow green pa to. Dugay na ka na siya. Dayon, ana, butangan jud ko niya Oo, live oo. on. Modag way ning buhokan ning baga ra kaayo Oo. unsa. Naka-live on siya. Wala siya ka move on. Ni-live on siya. Ouch. Gani. Ako pong lula hilig og ay di man hilig no. Kuan gyud ka ng devotion na niya ng kuan mga G. So sa una kay nakapuyo manggod lamang mi. So murag obligado ka nga mo mataog sayo kay Mm. magsabat-sabat ka. Oh. Ano mga kuan ama namo, mga kalano namo. Yan may May mga rosary. Oh, mga Kanang kadlawang oh, dako. Oh, ana. Da. So, bata pa ka ha, pwerte na kay kag memorya. Dili ka kabasa ha, pero makadungog ra ka, Oo. masantop na sa imuhang utok ng Oo. mga pangadjion. Ana na pukawon gud mi ana. So kung igagaw, dayon kuan mga G minito ana. Nay one time ba nga. So, ana na pukaw na mi ana, pukaw. Di kami po mga apo kay syempre pag bakasyon ba ingon ana Mm. mahitabo. So, narami sa usa ka balay mo matulog. So, Oo. daghang mga apo diha ana. So karon pag mga G na gani siya murag iyang gi-involve ang mga bata sa Oo. iyang pag kuan novena sa kadlawon. So Mm. iyang may pamukawon. So syempre ang mga bata pud nga walay buot aw magkuan kaning mag-usngot-usngot Mm. no mag-usngot ana maghilak-hilak pa ng uban kay bata ra gud mga kuan daw 7 anyos ana 8 anyos magtapad mas mga igagaw nimo di karon nang magrosaryo ako ang lola ngit-ngit pa di ba Mm. ngit-ngit kadlawon jud mga siguro alas 3 ana alas 4 so medyo kuan ra ka kanang huyang pa kay ka pero musabat-sabat na ka kailangan obligado magug ka kay na may rosaryohan nga Oo. sundo nimo nga mo ni ka pulo ka rosaryo pulo Oo. ka ingon ana ba so ikaw pa mag-ana ka dito diha karon kay sa akong igagaw syempre maboard ka bisag unsa na lamang imong buhaton niya siya kay naman siyang atubangan ang altar niya magsiga man ang iyang ang katong iyahang unsa ni kaning kandila kay made of kaning coconut oil very Ah. kuan kaayo Resourceful ra kay resourceful imong lola kayo sa siya din una. gapas Oo, ana ana mo na ra. iyahang dili kandila nga katong kandila gyud Oo, nga oo. wax dili kuan siya coconut na yun lana kumbaga Oo. lana Oo, dayon kaning ang iyahang pinaka kuan atong unsa ni Pinakakuan niya sa katong kuan niya sa oo, sa kalayo. oo. Kuan Kay, unsa man? gapas gilikit no. oh ana sumusiga man no Oo. niibutang niya sa unsay tawag atong shell bujong muna siya iyahang bulutangan ato dili pa to mga panaksan ug mga kuan so aesthetic po kayo nya musiga na siya ana so nya taas naman to siya siga mana siya so kami sa akong igagaw nga naa sa iyahang likod maghiniksik-ay hiksi para rago dili ka makatulog kay Oo. imuha ng term o nga na ba imuha ng sunod na kasabat na ka mo ana dito so maghiniksik-ay di karon kaning ako ang apuhan
makitaan day mi nga maghiniksikay kay ang anino di Ah, muhunong ang lola og pangadji mo balik na pud misugod kay hala sula. kuan ko no unsay tawag ani kanang Wala gres. istorbo wala irespetar ba o ana Oo. so hala imbis na mahumana mi og pangadji kay nganong naghiniksikay ang makita man day ngano ming matinghala ming ha we thought nga na superpower amo ang lola kay ngano mang bubuyagon mami wala man unta mi gihimo Ah. di ay to makita niya anang lamparilla mo banda sa bongbong Oh, makita yung anino nga gahiksikanay Oo. mo. ana so Ah. makuha na po or usahay kaning amo ang pagkabugay mag-ututanay anang Paita ninyo mahuman jud mo ana inyong lula Di na di rin ginahan. magbalik-balik lagi magbalik hangtod sa Ginoo nagtiktilaok na ni mga manukwa pa na human og pangadji ning mga Uy, grabe no. Kuan. Imong lula no. Mm-mm. Ingon ana sa Devoted disiplinado. kayo siya, Oh, oo. devoted kay sa pagpangadji. Kuan kayo. pero Pagka- usahay biya pod siya kay makatawa biya pod siya sa mga binuang Oh, siya pod mga lahig parang muhuno na pud makonsensya na pud lamang mi ano ba? mana siya Akong lula kay wala gini. Inana ka devoted imuhang lola. Kami sa una makainomdom pud ko kanang murag pasunod na lang pud ni sa among papa ba sa mua kay sila Mm. dagway iyang akong lola dagway kay kanang devoted pud kaayo nga sila pud dagway mga anak tigrosaryo makainomdom pud ko nga ako ang papa siya mo ingon na nga kanang mangadji mo naa pa jud ang altar mo nakita pa jud akong una-una og katong karon nga birhen nga gamay naa sa kwarto mo jud na sige amo ang kanan ba og rosaryo ning karon murag sa panahon na nidagon na pon murag nawala na murag wala na mi na mo same karon di ba then lahi na ato ang mga way of kuan connect sa ato ang kuan Ginoo. in terms of words unsay mga mahinumduman nga mga di ba mga laglum man kay na mga Bisaya na ilang mga panggamiton no Dang naa jud na akong mga ang kaapo nato na jud na sila yung mga kuan. nga nadala ra gyapon nimo karon or masabtan ra gyapon nimo karon ana ba unsa nga mga kuan words Ako hinumduman sa ako kaning hanong word nga is puting ay magawas ba naka-isputing mong kani siya mana ba true. Isputing ka ng isputing word. kay humot kaayo asa ba nimo adto ana ba isputing so ibig sabihin na ka-isputing ka Porma ka kaya. porma kay ka nakasapatos gug ka ana ug ka ng batil Batil. kuana siya kanang magbatil is timpla ana Okay. batilis ako kape diha be ana ba Kanang word nga leche. Kung siya nga makinumdum sa ulo mo yun siya leche. Pero ko gilit leche ko. Leche is gatas di ay. brand sa gatas unsa ba Gatas. gatas Kanang pagpalit itog leche. Ah, Gatas. Iyang pasabot. karon pa ko kadungugan ron Kaya mo ko leche flan. So, leche gatas de ang leche. Ko leche flan, di ba? So, mura po ko nung duman. Asa po naman siya dulce. Espanyol Di ba? Means kuan siya, kinde. Nga. Makinomdom ko ana mga word ni Lola. Kani po mahinomdom ako igdalong kay kuniya ana sa tindahan ug iyang kwarta wala sa pitaka bi. Naa sa panyo. Iana niya ilikit-likiton Likit-likiton. ako asam No. lola Then kuha niya isuksok pa na dress mga true. kabrahan kaasa Naadiri ba sa pwedeng masuksok or sa kaya. labakara di ba na ako ang lula manggod kay kuan kabuhiun so Pareha lagi to ti at akong Lola sa kaning iyahang mga sinsilyog mga kuan kaning kwarta gibaat niya ani iyahang baat sa kabuhi dinis kuan Alam mo, then, pareha gid puutod sila ra sa na niya akong Lola, ma'am. yab ana then dito na dito yung mga kwarta dito di mo makawat kay nakabakos man ana ka secure Baya no. Murag dili taas kaayo akong span sa kanang ganing Na- pagkuyog na kauban ako mo siya. sa akong Lola. bisag ako No? mm Di po ta kakuan manggod bisag ako sa panahon ba nga. ang one thing dili jud po nako malimtan nga naa jud koy buot aron nga kami sa akong igagaw close kay na akong igagaw nga nakadungog gud mi nga ang usa ra sa wish ni lolo no kanang muadto pa mi og layo kumbaga muadto pa mi sa city ba sa syudad para lang ang iyahang ang iyahang goal murag daghan namang lamok no ang Pero- iyahang goal sa tibuok niyang angkan kay daghang gulamang mga anak ana makapakudak
makapalitrato Kudak. tanan sa Ah. iyahang mga apo, sa iyahang anak og mga apo sa tuhod, Mm. ngayon anak ba og sila pod nga mga maguto iyahang ganahan nga mahitabo sa una and then nawala na lang sila, wala na pud nahitabo. Pero which is karon no, gina-take for granted na lang nato nga picture diri ana. True. Wa dagay ta kabalo if ang uban pud picturein pa nila ilang mga lulag-lulo basig labay-labayan na lamang na no. Pero Gani, anang no? simple wish ra gani sa apuhan sa una, ambot ka lamang sa mga apuhan karon. Kay easy access naman tanan pod. Ay tadi gyapon nato nakalimtan nga naatay cellphone karon while we still have that chance gani nga mapicture na nato atong mga lolog lola, Oo. buhi pa silang dako. Oh, video! Oo, take mag-TikTok photos, mo, magkuan mo, Bitaw. memories, kay sa unang mga kapanuhunan sa mga lulong-lulo sa una, wag na nila na-try. Gani. Karon nga kuan abot kaya na jud Mm-mm. kay nimo nga himuon Nga, na oo, make some ana. memories with your grandparents Mm-mm. bitaw no. That's true. Tinuod. So unsay mga good traits Hayes nga ay do you think ba na kay mga anay good traits imong mga apuhan nga na naani mo karon like oo makain ka nga murag yun ani akong lula nga nadala na ako karon. Kuan, kaning, sini magtipon-tipon, ganahan maguna sila og naay mga selebrasyon. Uy, tawag si pariente, inguna, himariente. Aw, aside sa himariente, kanang kuan, kaning, ting aghat ba? Ting imbita. Oo. Ana, kanang welcome jud kay bisag kinsa dili pa nimo kaila silingan ra baron kuan na baron anak ng anak ng anak ana maimbita sa panimalay ingon ana sila ka kuan kaayo ba pero ako ganahan na pud ko ingon ana nga traits nga murag welcoming ra pud ka sa mga isig katawo nimo bisag dili kay ka kuan niya ana kay murag gaan ra mong nga uy si kuan ingon ana ba nga murag kuan na kaayo pud siya paminawon nga welcoming ka sa mga tao sa surrounding nimo kay ikaw mawala kato sila nangawala to sila ko ano daghan king tawo dili kay daghan man kay silang mga kaila daghan man silang mga kuan so nangawala sila di ba ang mga tao pud nga kuan nila bisag dili ingon nga ka close nila or ka kuan manghinangop ana siya ug usa pa kanang ug kani usa pod kaning tig abi-abi, tig pamariente. Oo. Tig pamariente. Kailagod sila anang mga anak ni Kuan, katong naadto naman to sa Kuan. Naagan na mo. Amerika, nakuan naman sila. Uy, kailangan nimong ilhon ning imong ig-agaw diri sa Kuan syudad, napug kay mga ig-agaw dito sa bukid. Una na ba nga kabalo jud sila sa mga manag-agawan, ig-agaw igtagsa, ig-agaw tagurha. Anang grabe. Kuan iya ani Kuan ni siya, iya ani ana. O kumurag makuan jud sila ba kaning close family ties ka close ana ba family kanang ties. Makailag yun nimo bisag nang langyaw na to si Kuan ingon ana ba kung naapay cellphone sa una gyud Ginoo daghan kayong mga kaila daghan kayong mga daghan kayong friends ingon ana gana sila which is ganahan man pug ko nga Kuan kay di jud puta makabalo no makadasmag ra nato nya ay ig-agaw ra dai kaayo nato bamurag kuan na kay ta focus ra kay sa tong kaugalingon di na kay tigkuan sa mga uban nga tawo kuan na kay ka ingon ani okay ra man nga gamay ra imong circles gamay pero at least widen imuhang mga horizon sa imong mga kaparyentihan kay Pinoy man ka maghinangop pug ta gani kay naday kay ditoy mga kani tinuod jud kay na imong giingon Hayes kay small world ra jud kay na mo inana no kana ganing katong nako sa Cebu nga akong nakasakay ang move it rider di ay kay kuan naman di ay mga kaparintihan na puri sa ako ang papa di ba sa kadako sa Cebu din siya pa jud ako ang na ridan so kung hala so og kuan man good pod og mga paryente pod nimo hang mga kailan no magaan imuhang loob pod nila kay bisag dili ingon nga dili pa nimo matrace na mga kagwat-ugatan nila once nag-iingon nga paryente Pilipino ka paryente close murag ma-feel safe ka di ba kuan ka nga natural ka manghinangop ka kay ma-connection man po na nimo sila in the long run uy si Kuan ba anang barangay captain biya to si Kuan ay sige atong kay paryente man to nato basig madala ra Kuan ingon ato dahil lahi dahil mga Kuan ani nila mo magamit biya pod Kuan din ni sila ko ato wala din ang mga kaliwat na si Kuan hala na attorney na dito sa pipa Kuan ta ani basig mababanuta mo to notaryo kay magpalibre man di ay kay mga Pilipino man ayaw ra basta inga kaila ra bag vibes ra mo gani basta parehata ay na pala man ang palibre no naglahi naman gud pud nga Kuan ay lahi naman na siyang istorya unsa pa imuhang Kuan madugang diha kay murag nagkasalot naman jud
kuan lang ginahan ko kay ako ang lola jud sa ako ang kuan sa ako ang mama kay gusto ko siya kana ganing makihigalag tawo. Ah, Kuan kista na siya kung kanang dili siya paryente, open po siya sa uban mga tao. kanang murag sig kinsa iyang kuan dali kay siya makakonect Connect, gani og aha, mga tawo nga oo, like chika oo, kay oo, siya. chika kayo. Murag ginahan ko Wala murag mi kinay na ng tao pakisamahan oh pod, kanang open. dali kay siya makisamag Mm, mm. tawo. Murag si papa pod nako. Oh, may naana ba nga mga tugaan kayo dali Wala ra po kay kay ka gipili nga maka-open. age, no? Lahat mapakisalamuhan Oo, ni ana mo ba? magulang ba, bata, ana. That's one thing nga mahinumduman jud ako sa ako ang kuan aning lola. Both sa akong mga lola So jud. ganahan mo siya nga gi-adapt pod nimo. Oo, karon. ginan ko ana para happy lang, Mm. friendship daghang kang friends and all. Mm. Yes. So mulutaw gud ay imong pagka o ano, Miss Congeniality ba ang tawagan na like pagka mascom pod na. Hala sige, wala kaana sige connection. pirahi. Bitaw. Oo. So mo to siya tuwang mga kuan lang no, mga handumanan no. Mm. Daghan Daghan pa actually. So kulang ang usa ka episode, kulang ang usa ka adlaw. Mm-mm. Karon kung unsa ra amo ang mahuna-hunaan karon mo ore amo ang gibutangan og kinabuhi pero ug usa-usahon pagud na siya balin di gud ta Mao jud. maghuman. Kamo basing napod mo yung mga ikatampo sa comment section diha unsay Magstorya na mga sila. oh Balintaan sila handumanan. comment oh. Truth, handumanan sa inyong mga apuhan diha. Ma-share ninyo. And then, basing ma-amaze jud me. Gali, unana da imo ang apuhan sa una. At least kaya mo na-share na mo ron. Yun, ani nga, kuha na mo. Kuan pag ito kumbaga snippets pag ganito unsa pa True. lamang tong ang uban wala pa manggod nato na hinumdumi pa sa ato arang sa ato ang mga nahinumduman pa karon. Oo. Basing So dahil, yeah, that's it. Guess unsa may lesson ani karon? lesson, well, ang ako lang yun no, sa kaning modern age na to karon nga naa na tanan na accessible na tanan natin mga cellphones unsa pa diha. Sa una gipangandoy ra ni sa to ang mga apuhan nga makapakudak tanan sa mas imong giingon Hayes nga magtampo-tampo makita niya mga apuhan mo ni siya kanang moadto pamudong pa sila og syudad para lang jud makakudak ani. Karon nga kanang accessible na tanan, why not take a lot of photos sa inyong kuan. That's true. Memories sa inyong mga grandparents or parents ninyo. Kay looking back, Maabot ang panahon. makaingon bitaw ko nga dili ka pud dili pud ka na nga naingon ana karon nga tao kung wala pud na kanang imuhang mga kapuhan. Naabay mga character o personality or traits nga nadala gihapon nimo karon because sa imong mga apuhan pud na nagagikan. Maingong gani nang uban nga, alam murag ikaw lagi si ako giingnan jud ko sa una. Murag lagi kag si Lucrecia day, imong barog day, murag jud kag imong lola. Well, tanggap na ko na kay Bet. Ako ginahan ko sa akong treat sa akong lola manggod. So, ano lang, will you still have the time, opportunity karon nga makikuan pa kanang makigbanding go. Storyahin sila, kuan na. Mag-record mo diha, then interview imong lula, storyahin mo lang. Oo, si mga kaagi niya kaagi no, ninyo sa una kung wala pa ninyo naabtan, ana. Oo, tindot ba ka na mga nana nga banding. So, Kuan siya, kanang ayaw ra ni og naamang gani mga gathering, ayaw ra pasag din ng tigulang nga naara siya dira sa kilid nagpungko istoryahi. Kuan na og nagkuan mga sa inyong cellphone, apila siya, latara, kuan ta kiay tala. Ana ba? uy, na mga kuan kay mga lola ron sa TikTok ba yo. Grabe kay go kayo. Amazing. So, mo to siya. Ikaw ba, Hayes, for imong kuan, napa ba kay ka ingon aning ato ang kuan episode? Yeah, honor your grandparents. Dayon kuan kanang if kaya pa nimo sila nga ulion, kung layo bagbog ka, hopefully no kanang magkaroon ka nga time nga maulian jud ka, uuli ako na amang galing sila sa probinsya, maulian imo sila ana ba kay mabotang time ay nalawang pug uli og maana man gud no makauli na lamang kag wala na sila simbak ko ana ba. So karon if kanang makabalo pa ka nga medyo kusgan pa sila, makakuan pa sila, bisag usara na one time ra na kung layo jud ka kaayo pauli gyud para ra sa imuhang mga apuhan dito. Make some time. Make some time. Make memories with them. Oh. Kana lang kay kita padung man jud ta. Asa pa ta magulang man jud ta mag grandparents, parents, then mag grandparents man ta. So, make some memories. Ang handumanan. Ang handumanan sa atong apuhan. Wow. Bitaw. So, I think moran po na mga mabilin guys. Daghan pa jud kay ni mga pang-istoryahan kung ato jud ning istoryahan. Karon, diri lamang sa kutob. Oo. No? Okay. Murag ko naman siya. Sige. Thank you so much for watching, guys. See you on our next episode every Wednesday.
and and Saturday. Saturday. Bye!